ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Karong adlaw. Maayo kay nagmata ka na, agaong Luis. Unsay balita? Daotang balita, agaong Luis. Unsa kini? May lalaki nga miyani kaganinang adlawan. Kinsa siya Elmo? Tony ang yangalan. O gihingalan kaniya og demonyo. Unsa? Agaon. May tao na nga nagunahon na og dili maayo kanimo. Og Tony ang yangalan. Og nahadlo ko sa mamahimong resulta sa pagpakirelasyon mo pag-usab kang Christina, agaon. Unsa man ang laing gisulti ni atong Tony? May ginganlan og bilya. Nga mura na kunog, naungo. Tungod kay dili na mugawas iyang kwarto. Mahadlok na og adlaw. Unya, magsige kini og yam-yam sa imong ngalan. Si Claudia. Trabaho na kini Claudia. Anong gisgutan mo ang akong pangalan, Luis? Unsa gibuhat mo kang pelya, Claudia? Siya ang bayad sa kagahi sa imong utok, Luis. Giunsa mo siya? Siya ang napili kong himuong ulipon. Ayaw kinig ipadayon, Claudia. Magkagubot ang mga tao ni ining dapita kung ipadayon mo ang imong pag-ulipon kang pelya. Wala na ako'y labot kung maunsa ang mga tao niya ning dapita, Luis. Imo kining sala. Kung wala ka pa musupak sa akong balaod, nga dili na makikita kang Christina, dili ko kinibuhaton kang pelya. Nagtuo ka nga wala ako, mahibalo? Nga nakikita ka kaniya sa dam ko? Oh. Wala ka makatingog, unsa? Nagtuo ka nga wala na lang jugoy utog, Luis? Sa dihang ipasidanan ko ikaw, nga dili ka na makikita kang Christina. Ang buot ipasabot ni Ana, nga bisan sa damgo, dili ka makikita kang Christina. O kay imo man akong gisupak. Aduna yun kinipayat. Ayaw ka bala ka, Luis. Dili ko patsyon katong pelya. Himuon ko lang siyang ulipon. Agaon. Unsay buhaton nimo karon? Kinahanglan ka panalipdan to si Bella, Elmo. Unsay buhaton mo? Nahibaw na ako sa kong buhatan. Tinay, sa'y mong huna-huna pa. Ngano kahang nahadlok man si Bilyaan ng kwintas ni mo? Ambot lang hala. Gusto ko may baw. Doon na yun ni Rason. Si Lois lamang katubagin nila. O sa bagyo da ay gahom ni anang imong kwintas. Oh, gihatag mo niya na ako para O, paparaon siya. protection. Ba? Proteksyon sa unsa? Ambot lang. O isa ko may baw kung anong protection nina ako. Tinay, mangutan ako ni mo ha. Unya, tubag ako sa hustong tubag. Seryoso ko karon. Unsa man la? O sa magyod ng mata nga sa pagkatao si Luis. Ha? Ako no. Klaro-klarong pagkasulti ha. Ora guwa, pag yung ko makasiguro ko, nuwa ba ko masayop sa paghatag o pagtugot ni mo nga manguyab ka ni Anang Luis. La, dili mo na datang tao si Lois. Mo ginako yung paniguro ni mo. Ayaw ka bala ka la. Kay malipayin kay kuban kang Lois. Siya na akong kinabuhi la. Tinay. Sila ha. Matuog na ko ha. Oh, kasayo pa aron niya matog na ka? Ganahan naman kung magkita mi si Lois. Uy, Tinay. Day. Tinuod yun ng imong gisulti? Nga magkita mo sa damgo ni Anang Luis? Wala gila. Magkita mi karon. Sige lala ha. Good night.
Mihagok naman ni siya. Tinay. Nahuwa na. Mihagok na yun siya. Ay, naunsa naman yung ako nga po. Mura naman yung nalibog. Ginoo. Ayaw in taon pagtuguti nga musuno siyang inahan ng ako nga po. Maluoy taon ka. Ako na lang isirak ining bintana. Oy, may tubo naman di ay. Ang buwak na naasa ka ang nagibutang ni Tinay din sa bintana. Oy, nausap sa ning irua. May uwang man. Nanindog noon akong balibo na. Mandira na lang ko eh. Ay na, Tinay. Ay na, wa na yun. Nahinanok na yun siya. Pero dali asa ba? Mugawas na lang ko eh. Ay, sama ron. Mura man og nagkaduol ang uwang sa iro. Uy, able man din ang bintana sa sala. Uy, panuway. Nagyo-iro nga ito mga naasa gawas among koral. Nag-atubang din hiyo, nagsigig uwang. Hoy! Panuway kang iruak ka! Nganong ari magkasamo, mag-atubang nga mo mag-uwang padyog ka! Tupe! Palabay ka! Bigara ng irua ay! Ako no igatubang! Hoy! Usay pagtaon niya mo na ako, ongo ko! Atubang ka na rin! Hawa! Tupe! Ba yun, be? Layas ka lagi. Christina. Pagmata. Pagmata, Christina. Luis? Dali, mahal ko. Uman ka na ko. Oh, Nana. Naanak ko, mahal ko. Mahal? Asa man ka rumanuroy? Matubata sa atong busay? Dili, mahal ko. May doawan kita. Doaon? Kinsa man mahal? Si Belia. Ha? Mahal. Nagkinahanglan sa imong panabang si Belia. Naon sa magiti ay siya, mahal? May ipakita ako kanimo. Mahal? Bahay nila ni Belia ka na naa sa unahan. Oh, mahal. Kinahanglan makita ta ang mahitabo ni Belia. Mahal, unsa mo gid na hitabo ni Belia? May dautang linalang nga gustong maulipon kang Belia. Og ikaw lang ang makapugong ni ini, mahal. Unsa? Ngano? Unsa ko buhaton, mahal? Mahal, kinahanglan mapalibutan mo og buwak sa verbena ang iyang lawak. Aron dili siya maduol sa dautang linalang nga gustong maulipon kaniya. Ha? Makasaad ka ba kanako, Diana, mahal? Natabangan mo si Belia. Oh, mahal. Tabangan ko si Belia. Mahal, nisigit si Belia. Nausa man na siya. Mahal, unsa man ni mo niya? Nganong nagkamukhamang mo na sa kabuhakan. Tungod kay wa na siya sa iyang hustong panghuna-una, mahal. Unsa? Kinahanglang dili mahingpit ang paghimong ulipon kaniya. Ayaw ka bala ka, mahal. Ugma, butangan ako mga buwak sa verbena ang palibot siyang bahay. Salamat, mahal ko. Dali na. Mahimo na kitang mubiya din.
Ikaw ka naman tao ka na giniro naman ka. Unsa mo saba? Nagbubuto sa din ng bila. Wala. Unsa mo bila? Unsa kiro nang sige kamang-kamang? Hoy, bila! Bilahay ko kamay, we! Bilahay ko kamay! Unsa man ka, ha? Wala. Unsa mo bila? Ngano ka bilahay mo akong giwang? Wala. Nadayon na naging bila. Nabuka na naging siya. Tapang mo mga silingan! Atong ikain si Bila! Tapang mo! Mahal, bisan ng saon. Dili ko kumpulan nga magtanaw sa busay. Salamat, mahal ko. Pero mahal, mahimo bag mo hangyo? Mahimo bag mo anita din sa panahon sa adlaw? Ha? Mahimo ba? Mahal ko. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.